Hi guys, mayong adlaw sa inyong tanan guys. So, karon guys, ato na po mi kay naay kaon, manabo daw mi guys. Mangasay daw mi. Sa ta mangyasay ma'am? Basta mangasay hoy. Hapo ilaagas ina inita. Dili tabok ta ma'am. Ay so, payong mi kay grabe ka init. Init kayo guys. Namay ka to. Tu pa kasabay, may hangin mo. Hapo kaya gawa ba ko dito pan no? Di matug po ito tindahan ang po siling pan. Okay lang wa electric pan. Ito tindahan lang po siling pan, di ba kita ka ni siling pan. Guys. Kana na kuna na dito ang uban o. Okay, wa mami palit og bugas, sudan, padaplin huy. Wa mami palit og bugas ug sudan, so manabo na lang ni kung manabo ka na kumbaga mangasay ba asay ang kaon, asa ang panabuon, Mao di na. asa ang utanganan. Ay sarili ara ko. Ajo pa ba ako. Pangutang ka do Kira ka nangawat ma'am. Balag ako utang kanihan. Kita may mamayad di man sila. Mata na ngay kaya hindi ibayad, di ba mata naghasol sa ilahan niya. Joke laman na. Bagyo. Yahoy. Dami kini sa tinga, tutok sila. Wadak ni muy patunga-tunga makadiha. Walang parta. Linis. Sagani. Ay, kaya Flora. Ibalik mo lang niya. Basta makamam. Maminda, guapa.
Ito tao. Hindi ko pula agan ko ba? Hindi ko makahibaw. Kay balo. Sa din sila agan. Dari agianan. Sila na ilag, nilakot diha, ma'am. Oo lang. Ako. Naog na mi Ibak guys. na. Nalagi mo diha. Naog na mi guys. Si Mami dali na ma'am. Dali. Sila Ano nga tag na ka. Maubaw ka Ay, guys, dagay nag-waiting sa ayuda. Di ka nag-waiting. Balik diri. Greeting sila Sa mo ma'am. Hi ma'am. Mo ning bay ma'am. Mo ning bay. Naama po, naguna na. Hola, sila bear bar diri Pwede ka mo order. Naat man nila misa. Anawa. Okay, so nang naog nami kay na diri ang kuan. Kuan, abot na. Abot na. Kabayot ayo ko atubang. Okay, uwaw man. Hoy, kay kauna ni. Ito, tagsarawan ni. Na magket. Na di man magkisi. Hala, kay imo magiguba, ma'am. Miti sa Ay, sorry. Hi, sir. Pila dito ka So guys, this is Crystal. So guys, Ayaw ana. ako YouTuber. Yes, Basa yung likod wika. Ito, busa ko. Baka. Kiris ta patay kay ang linya. Pila. Linya ha. Bilis Mama Juanita. Ring bayhan na mo. Udah gajig mo ha, ma'am. Guys, daghan ng laon. Dirita. Dirita, guys. Duha yung duha. Biya. Say biya. Makakaon na lang kita. Lagi ito sa pagkakasama ko. Makakaon na kita. Ikaw na ka, ma'am. Wala, ma'am. Di ka pa nga na ro ko. Daw na ko na tanong. Ay, ako ko. Waid na manod. Makakaon na lang kita. Daplin. Diri tadapit. Daghan natin makuha. Dirita. Pwede duha ko, ma'am. Ayaw tuwang. Dai, isara. Duha ko, ma'am. Pwede, ma'am. Opo. Salamat, ma'am. Thank you.
Guys, oh, nakadaan nami guys. Diba? Daghan pa dito, oh. Diba? Saan pa yung nga? Ay, oh. Nawa mong da. Guys, oh. Gapanon, taga. Bahala na basta maka-vlog ko. Ulit isa mambi. Namat. Sige lang gawin. Gawin at singkam, ma'am. Guys, oh. Awa. Diba? Nakadaan na sila. Yan na mi diri guys. Pag naikaon. Makakaon jud ka. Tukay si mo makasaka. Ket, dali mo. Diba? Dublin, Ket. Oh. Wala daghan lagi na imuha, ma'am. Nga Rodil, oh. Yan siya, guys. Hi guys. Hi daw, oh. Yan siya, guys. Diba, guys, no? Muna bagakay guys. Kapanon. Team Bagakay. Alexis, padaplin mo. Yes, oh. Pre namong paniod to. Oh, naay pansit. Hala nahug, ma'am. Tuwa na, vlog pa more. Oh, nahug na Diyos. Oh, may Diyos, ma'am. Wow. Paano siya? Namulit namin guys. Kaya umalang panghaka. Man na namupan o pagkaon. Nga ni mi diri sa mo abay ako nang sa Bohol. Founder. Muna siya founder. Founder na mo na diri. Dili ako ha. Founder mga member naman mi. Member of the Pakaos group. Iba ko bak. Ay ito tubangan. Founder. Hoy, pagkahindra ka bidaan mo. Dali mo diya hoy. Paspas mo kit. Bala naman pumibaon. Uli na mi guys. Wow. Daniya oh, napay Diyos. Duha kay ang anak isaw mananabo. Di nakamatukan. Nanay Diyos. Wa, gata og TV, ang gigawa man uban. Saging oh. Bugtok. Ano nga ba yun? Bugtok na basta nga na lapang-lapang. Basta lapang ang hinog, bugtok na. Uno. Pizza uno. Dagan pa makaskanula. Pizza 30. Pero Murag- mabilin gyapon ta. Diretso na dato lubong. Diretso na. Misa man dire, ya misa po dito. Ah. Lunes na una na. Kasabat na kada gabi eh. Pabakas ka. Yes, oh. Muramig na posisyon. Diba? Muramig na posisyon. Ganihag maga. Rin na naguna dito guys, oh. Ibaras-baras sa kamadulit ganihag. Abot is ubos. Ma'am. Ikaw na. Hi ma'am. Ipado doliti. Labay rami ma'am ha.
kasi nila mga po. Daon. Diba? Ano na ako? Kasi Hala. Why mo anak taway dog? Yes. Ay, iya ka dyan nga. Da. Kape punit, kinahugaw naman. Pag mahog, inapuniton. Yung mga say guys. Pinaguna. Kapay naiwit. Diba? Libre na ni paniod to. Ay, binasket. Magula ha.